Sir, atong putlon ka dito discussion naa sa linya karon si attorney Ayan Mantikahon, ang kasamtangang print journalist, kasamtangan sa nga abogado ug usa ka magtutudlo. Okay. Okay, so mupadayon sa ta kay naputol atong linya, no. So kana sir, gawas ni ining mga teknolohiya nga imong gipang mention, unsa may mga hulga ug mga limitasyon nga giatubang karon sa labi na gyud sa mga media practitioners? Ah, naamagin ang mga threats. Mm. Labi kanang mosuwat ka og mga controversial stories. Mm. But ang mahalaga na ang atong ika-suggest nga we should stick to facts and figures. Okay. Ang matuod. Why malice? Mm. Kaya ako na kadaghan ako makiha og libel, pulos dismiss kay wa may malice. Kung malisyoso ka, ang imong artikulo intend to besmirch the reputation of a person, lahi na. Mm-hmm. But kung nagsuwat ang usa ka reporter og news story based on privileged communication, mo nang ikiha ka man, ma-dismiss gid ang kaso. Sir Eli, potlon tika kadiyot ha. Attorney Ayan, maayong buntag. Maayong buntag. Yes, Attorney Ayan, nasa din sa studio karon kuyog nato si Sir Eli. Yeah, maayong buntag sa Eli Pasero. May buntag attorney. Sir, attorney, ang akong pangutana nimo, unsa may nakita nimo nga impact, no, labi na gyud sa pag-celebrate nato sa press freedom? Ang impact sa pasabot impact sa press freedom na celebration. Yes, sir. Atong media diri sa Sugbo. Dinhi sa Sugbo. Dako kayo siya og impact, positive na impact kay kining yearly celebration nag-remind sa atong media diri sa Sugbo na kita accountable ta sa atong publiko, no? At the same time nag-remind pod sa mga niagi nga katong mga kaagi sa media katong sa dictatorship mo nang gi-celebrate ni I think third week of September kay matumungsad na September 21 panahon nga gideklara ang martial law pag commemorate sad ng atong mga panahon na unsa mga kalisod nga naagian sa panahon na wala gihikaw sa ato ang demokrasya. Mm-hmm. So kanang duha ka purpose mooy makapatabang sa media aron pagpalambo sa ilang pagserbisyo sa publiko at the same time ilang accountability dito sa publiko isip usa ka public trust. Mm-hmm. Sir, attorney, nag-mention ka about martial law mo ni siya pinakadako nga panghitabo diin atong na padangat ngadto sa mga katawhan ang mga nahimo, nabuhat, ang epekto, no, ang impact natong mga balaod nun. So dako kayo og role ang media ni adto, sir. In fact, una gina siyang gi-muscle out o papreso ni Marcos ang mga kauban nato sa media kay aron nga ma-monopolize niya ang information na mapadangat dito sa publiko. O mabuhat niya ang buot niyang mabuhat. Nawala na ang accountability, matago ang buot itago kay ang role sa media kani adto og si karon pag-expose labi na sa pagpadagan sa gobyerno karon ato nang masinatian ang exposure with regard to pork barrel yun sa paggasto, no? Kani adto wala na kay diktadorya man kay usa sa di muscle out gyud ni Marcos ang kining media nga matago o dili mahibaw-an sa publiko ang mga gibuhat niya. Oo, ngit-ngit. Aron dili makitan, no? So ang role sa media is pahayag ba put the spotlight certain government actions so that it can foster accountability. So mo na sir nga niadtong panahon na kay grabe man kayo ka higpit, no, ang gobyerno ni adto. Sir, sa imuhang case, sa imuhang kasinatian, unsa may epekto nimo sa imuhang sa pagka-ikaw, no, as journalist at that time? Are you referring to me? Yes, sir. I'm a martial law baby. I was born in 1976. So by the time martial law was declared, wa pa ko natawag. Wala pa jud. Wala pa jud. Yeah, I was a practicing journalist around 1996 up to 2000. So ang imuha na lang sir ang mga kuana, ang mga kasaysayan na nga imo nakuha sa panahon nga
naana ka niining maong buhat? Katong panahon mga 1997, 98. Mm. So at that time, I think, if I were not mistaken, 96, that was Ramos period. Mm. So, imo sir, attorney, unsa man po imong kasinatian na to when it comes to press freedom? Lahi na bagyod sa panahon ni Marcos o panahon ng imuhang naabtan sa panahon ni base sa Ramos? istorya nga akong nadunggan, ako siyang kasinatian tong bata pa ko, lahi ra, doon na na'y kagawasan. At the same time, ang kagawasan sad nga na sinati sa panahon nga wala na panahon na wala ng diktadorya, katong nasa say complications, no? Sobra ra kaayo sad ka free ang media, so nasa mga kanang irresponsible practices na nahitabo, no? Sobra ra sad ka saba nga dili maglisod ka na sa pag-determine kung unsa di ka makauran, bitaw. So mo nang rason sad nga doon na gitay Press Freedom Week kay aron pa-remind sa media na freedom comes with responsibility. Freedom comes with accountability. So during that time when I practice with media, gina impress gina sa amo mga journalists na our freedom, the power that we wield, the power of the pen, comes with it the responsibility to the public. Yeah. I would remember my teacher before in journalism would tell us na ang greatest product or main product of a journalist is his credibility. No? Wala tay kredibilidad, wala ka as a journalist. No? In fact, karon with social media, the information is no longer monopolized by journalists. Ang impormasyon na sa Facebook, na sa Twitter. But why is it that we still need journalists? Why is it that we still need the news media? It is because the news media remains to be the most credible source of information that we have. And that must be so. That must be maintained. That must be defended. And one way to defend that is this yearly activity for Press Freedom Week to remind the media that we have an accountability to the public, we have a responsibility, and that should be our main foundation sa atong practice. Attorney, where do you see Cebu Press 5 to 10 years from now? Dili ko ka tag-an jud. Magpabilin no ang Cebu Press. Ang siguro dunay evolution sa platforms, no? Online, from print to online, pero medyo it will take time. Pero magpabilin nga vibrant ang Cebu Press. After martial law, ang Cebu Press usa sa mga nag-una jud no nga na-revive dayon, magpabilin nga vibrant. Siguro ang kuan lang, ang one of the challenges lang is how to recruit mga younger generation to practice journalism. I also teach journalism sa UP. Usa sa mga challenges gyud namo sa teaching is pag-encourage sa among mga estudyante ba nga mo practice of mainstream journalism. Kaya ang uban nila lahi og plano, nagmaskom pero dili mo musulat no sa media, sa news media, lahi ang ilang priorities. So usa siguro naka-challenge how to entice the younger generation to practice journalism kay magpadayon nga relevant ang journalism sa mga umaabot pa nga mga katuigan 5 to 10 years. Pero I am confident nga ang Cebu media padayon siya nga vibrant, and then kana no. Siguro attorney, ang sunod na kong follow up na kong question is unsa man na ray papel sa media sa pag-develop nato sa atong mga future leaders o kanang mga influencers nga andam sila no nga mohimo og mga positibo nga mga kausaban. Ang papel sa media is pag-reinforce values that we stand that we hold to as a developing nation. No? Usa na is ang pagtarong sa panggobyerno, no? The media must continue with its duty to hold accountable our public officials and also even the private entities, corporations who have a responsibility to the public, no?
And then I think mao na gyud ang numero uno nga tahas sa media is to continue with its with its exposure of certain actions that would hold our those in power accountable. Attorney, sa katapusan, mangayo mi sa imuhang mensahe alang sa mga kaubanan nato sa media o ingon man sab sa mga katawhan nga naminaw nato karon. Sa atong mga kaubanan sa media, ipadayon ang trabaho nga tarong, no, ligdong, and then dili ma sa tawagan na ma-threaten or magaong sa mga na challenges nga atong giatubang. Isip mga media practitioners ang atong tanawon nga do na tay gikuptan nga dako kayo nga role isip mga magsisibya o magsusulat sa publiko. Do not just hold the government accountable, also try to educate yourself sa trabaho sa media aron sa inyong ma-hold accountable ang media self, no. The media's responsibility is not just the journalist's responsibility. It is also the public's responsibility, to be educated as to the workings of the media, at the same time to hold media accountable to their role. So it is a joint effort, not just of the press but also of the citizens. Attorney, imuhang invitasyon sa labi na gyud sa pag-celebrate nato karon sa kanang Cebu Press Freedom karong buwana. Hindi awhag na ko ang publiko sa pagpakabana, paglambigit sa atong celebration sa Press Freedom Week. And then I think tomorrow na i-open magsugod ang Press Freedom Week, magsugod na then nasa Cebu Broadcasters Month. I think doon ay mga as usual, doon ay mga forum, public forum nga i-hold, magkisayod ta kung kadus-ani nga mga forum o hopefully maka-attend ta, no? Makahatag ta sa atong input. O padayon nga maminaw sa mga hisgot-hisgot sa mainstream media, sa radyo, sa telebisyon o sa kanang newspapers bahin sa atong celebration sa Press Freedom Week o Cebu Broadcasters Month. Attorney Ayan, daghang kayong salamat sa imuhang pakig-uban kanamo karong buntaga. Daghang tong salamat. So, mga higala mo to si Attorney Ayan, no? Mandikahon ang kasamtangang usa siya ka French journalist, abogado og matutudlo, no? So, kana yang gi-stress ka ganina ang papel labi na gyud sa media diha sa labi na gyud sa kamatuoran, sa pagpadayag, sa pagpahibalo ngadto sa katawhan sa mga panghitabo, no? Dinhi sa ato ang nasod ug sa ato ang dakbayan. Yes, Sir Eli, ang nindot kayo, no, ang pagkikinabay nato ni Attorney Ayan, daghan kay siyang gipang stress out. Apan akong pangutan na Sir Ayan, Sir Eli, unsa may mga challenges nga na-encounter karon labi na gyud sa kita, no, sa media karong panahon na ang mga na-encounter nato? Daghan ang mga challenges. For example, unsaon pagkuy-kuy ang mga kanang mga gipangbuhat sa mga government officials na kining nakaapekto sa katawhang Pilipino. For example, giunsa paggamit sa gobyerno ang mga pundo. Kaning panghitabo karon kung wa ang media, wa ni mahibaw Yes. No, kining pork barrel scam. Yeah, because it started with NBI. I don't know ngano ang Malacanang allergic sa NBI. When NBI started this, and then NBI was the one who informed the media. And then kung makita nyo kung sa tanang media outlets o imong tanawon gyud ang pangitabo, ito sa Philippine Daily Inquirer ang nag blow up ani niya. And then ning sunod na lang ng uban. So kita member sa media ta unya kinsa tong media outlet nga mao gyud persistent nga nag-publish ani, it is the Philippine Daily Inquirer. And then ang sunod nga challenge na nga unsaon nato pagkaibaw sa uban pang mga transaksyon. Unya ngano nga duna hatagan gyud og mga intelligence fund
ang mga government officials, mga mayor, governor, mga presidente, nganong yung tagaan sa intelligence fund, unya nganong di man pod i-appeal sa audit, kanang mga intelligence fund. So what's special about intelligence fund? So mo usa na sa mga challenges kung usaon pag kuha na lang. Sir Eli, atong padayonon ng imuhang mga gipang paambit ato sang kwaon no ang pamahayag pod ni Attorney Manny. Attorney Manny, mayong buntag kanimo. I'm very sorry. I would like to correct you. I'm not a lawyer. Kanang walang media practitioner. May buntag kanimo sa ato mga tigpaminaw, Tats. Yes. Sir Manny, kuyog nato karon diri sa studio si Sir Eli, no? Yeah. Okay. Okay. Si Eli Baquero is my very good friend, my colleague. As a matter of fact, ang iyahang better half mo, ako ang kanang editor-in-chief sa magazine na Business Profile nga akong gi-publish. So, the one running the show. Sir, kita sa before yes, sir. Pwede ko ba? Yes, Sir Eli. Kana si Sir Manny Rabakal, dako kaya nagkasinatian sa media. Kaya ba ka naggamay pa ko. Daanan ni siyang murag mailhan sa edad ani ron ha. Kanang I was listening to them sa katong DY. Doon na sila Big Four. Manny Rabakal, Villegas, Roger Solante, og si kisa tong ikaupat. Upat sila. Big Four. Unya ganahan kay kung mamati. Dito pa ko sa bola na daghan pang mga katuigan ng labay usa ko na member sa media. So sa sunod akong pagkadungog ni Sir Manny Rabakal, manager ni siya sa Bombo Radio. Siya mo yung nag-start atong vigilante nga kanang mo report nga in a few minutes makuha dayon ang report kung sa pangitabo sa Cebu. That's why kana si Sir Manny Rabakal, he is really my idol. Sir Manny, usa din ni si Sir Eli, usa din ni si imuhang mga member sa fans club ha. Mutual Admiration Club. Yeah. Okay, Sir Manny, kuan, ang pangutana siguro na to, ikaw nga naa sa broadcast, unsa may impact nga nakita nimo, sir, labi na gyud sa pag-celebrate nato karon sa Press Freedom Week? By the way, I think mas mahiting lang ako isultay kung diin ko gikan. Okay, sige sir. Kanang nagsugod kog DYDR. This was before martial law in the 60s, no? And then nibalhin ko sa DYBC in 1961. That is the Visayan Broadcasting Network of the Lopezes din sa Subo. Kunya from there dito ko sa DYDB, I was assistant manager sa Danau City ni, no? Unya sa pagkahuman dito ko sa DYLV sa Northern Broadcasting. From there dito ko sa ABS-CBN. I was doing the newscast on TV and radio, ug at the same time ako'y commentator dito. From there, pagsirado sa DYCB sa ABS-CBN o sa Channel 3, gikuha Miss DYNC package ako, si Justice Steele, si Cedric Tumulak, and si Manang Bes. Sa DYNC, o niya, gikan dito, kining dito na Miss DYDY, kanang gisulti ni Mr. Eli Baquero sa Panahaw Broadcasting Corporation ni martial law na ni was taken over by Roberto Benedicto ang ABS-CBN. Ikan dito pag i-take over ng gobyerno ang radio, gihibog GTV as ang television station, and I'm very sorry to say nga usa ko katawo nga murag di kay ko allergic ko gobyerno. Muna nga pag-take over, they wanted to offer me a position, manager yapon, pero ako musugot, iguwa ko. And then I was offered by kining Bombo Radio. Di pa ni Bombo Radio kadto, katong ingon ni Sir Eli Baquero nga doon na pa'y vigilantes. Amo itong gitawag og problem station. DYMF, problem station. O niya, from there, kining nag-Bombo Radio na gyud, and I was managing it. So ang mga tao nga ni Agi nato, o sila si Mr. Bobby Nalsaro, sila si Attorney Caron Rufil Banyo, sila si Mr. Ike Durano,
kanang hapit-hapit tanan nga mga naakaron mga prominent names sa broadcast diri na agi nato, no? Diri sa Bombo Radio. And from there I retired yun, kining, and then lisod man mo pahuway ta, na ako karon sa CCTN. Before even that, sabot-sabot ni Eli ug sa iyang misis nga mag-publish me og business magazine, and that is the Business Profile magazine, no? That covers the Visayas and Mindanao. Unya, pagkahuman niya na, gi-offeran ko sa Cebu Catholic Television Network to do the newscast in the afternoon, for almost 10 years. And then, pagkahuman, ako karon I gave up the afternoon news to handle the talk show sa morning nga mong Hello Cebu May Buntag Pinoy, together with Malu Inocando Tabar. And I'm still there, and I'm also writing with Super Balita column every Friday. I used to write for Banat Kaneto and then karon sa Super Balita. Katong pangutana nga impact sa press freedom. Yes, Sir Manny. Okay, I can say with pride nga I was one of the originals nga mo naghimo nini, no, nag-convene nining mga grupo. Kaming Chicken Chares, we're seeing it palang ganito na ito si Serge Ramonde, because Serge Ramonde was not station manager. That time, I was representing the broadcast because I was the KBP president. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Doon na ito step nila ni Lilani Verdan, nila ni Jane Paredes, nila ni basta step angan silang grupo, no? And then si Checking Charis was representing the Cebu Association of Broadcast Journalism tingali ito, ABJ. Basta muna, a very small group nag-meeting me, and the purpose was karon murag ngilingig na kayo nga tong isulti nga to uplift the standards of media and so on and so forth. But the real reason then, I would like to believe, stop me if I'm wrong, the real reason then was to show force. To show our force, because it was we were under martial law. Atong ipakita nga dili ta basta-basta nga madominar o maputlan o gugong-hugong ini mga tao, especially under the dictator Marcos. So punang nagtukod ni adto, but before na mo gitukod, as being president of the KBP, I already have kanang ang grupo namo doon na may mga panran, and I also had kanang Christmas party nga ang tanang radio ug television station mag-abot. Yes, and why amot dito sa Plaza Independencia, why amot sa politiko at the same time. Amo lang inyor gyud to, among gipangayuan og kanang support si Father Paking Silva. And then ang speaker niya mo si Cardinal Vidal. And could you imagine the family, not only the members of the broadcast, that means radio and television, apil ang pamilya, the members of the family. At dito tanan, daghana atong tao dito. And I was very proud of it, even before you launched din atong Press Freedom Week. No? Ang KBP was a very prominent member of that. Pero karon murag ang KBP dunay Broadcasters Month. Sa gid kabuan. Ani ang Press Freedom Week is only 1 week. Yes. No? So, mao na yung nahitabo dito. The impact is that doon nakita sa mga tao nga bisan og nagkompetensya ning mga sakop sa media. We cannot deny that. Nagkompetensya ta sa atong trabaho. But ilag makita nga ang panagiusa sa media during Press Freedom Week. Nga bisan sa atuang panagbangi, bisan sa atuang kompetensya sa ratings and readership, kung ugaling dunay usa nga binuangan, mag-iusang tanan ng mga sakop aron pagpaluyo sa usa ka tawo nga gidaog-daog. Kana kun way sa ang usa ka tawo, kanang klaro kaayong gidaog-daog o intimidate sa usa ka tawo labi na og mga dagkong politiko. I would like to believe that that was the reason why that was formed. And also kanang pag continuing education, no, sa mga sakop sa media,
and also kanang wingon gug kag ethics na namang gunay ko na namang gunay tay manual niya na do na tay broadcast code of the radio code of the Philippines, do na tay TV code of the Philippines, ang mga newspapers especially Sunstar do na sa ilaha. So it's now up to these groups or to these establishments or these entities to follow the manual, no? So kanang uban diha kung doon ay violation, they will be fined or they will be prosecuted or whatever, no? So akong balikon kanang broadcast code of the Philippines sa KBP, kanang radio, television, lain-lain man na since time immemorial. So you don't really need to remind them every now and then because they're big enough, no? Kinahanglan mo basa lang siya usa ang mga usa ang commentator makalingkod to handle a commentary program, gikinahanglan nga mo pasar usa ka ma-accredited usa ka KBP. So therefore it follows nga nahibaw kadun sa code of ethics sa radio or television. So that's that. And the impact para nako is unity. Show unity. Force. Yeah. And of the media practitioners. Sir Manny, mangutana ko nimo unsa may imuhang panglantaw sa Cebu Press 10 years from now? 10 years? 5 to 10 years from now. Lisod lang taon ang press, no? Lisod kayo because ang grabe mo ang technology. During my time, typewriter, unya kanang radyo telepono radyo doon ay coverage magdinaganay o adto sud sa tindahan or sa establishment ganun kay mag-ilog kinsay makaunag punit sa telepono kinsay una mag-report sa telepono and then pagkahuman na ng telepono kami mo naguna ana sa bombo radyo na anami handheld radio. So agatong uban mintas mangita pag telepono kami diretso na mig-report kaya na naman sa handheld radio and all the others followed, no? Pagkahuman na nanay cellphone ang tanan bisang mag-uuma karon nanay cellphone, so therefore it's easy. Sir Manny, murag nagkagamay na atong panahon siguro. Sir Manny, ang ako lang sigurong hinapos nga pangutana nimo ang imuhang mga mensahe pod ngadto sa atong mga kaubanan ug imuhan sa mga suki kay nato. Labi na gyud nining pagselebrar nato sa Cebu Press. Thank you kayo. I'm very proud of Mr. Eli Baquero from where he was, no, a struggling journalist. Now he is somebody there. Wow. Very proud because my kanyang pagkada ang cooperative ang Beat Reporters Foundation Association Federation. I'm very proud of my friend, no? Because I saw him grow. Ako sang hangyo sa tanan nga i-emulate sa ninyo. Sundan sa ninyo si Eli Baquero. There's an Eli Baquero or all of you are Eli Baqueros. Ang imo lang is paninguha, kinahanglan nga kanang yung credibility. Mga tao mo judge, di mo good kita. So therefore, you tell the truth. Para nako, media is there to tell the truth, period. So, please follow that. Sir Manny, daghang kayong daghang kayong salamat sir sa imuhang panahon nga imuhang gihatag namo karong buntaga. Thank you sa gayo, Tats. Okay, Eli, thank you. Okay. So, boy na mga igso, no, gamay na lang gid kayo ato na ning daginuton siguro Sir Eli, nining panahon na siguro mangayo lang mi sa imuhang hinapos nga mensahe, no, alang na binigid sa atong mga kaubanan, binigid sa mga members nato. Okay, akong awagon ang tanan nga mga membro sa media o katong ka Cebu Media Practitioners nga tanawan ninyo ang napublikar nga schedule sa event during the Press Freedom Week and please participate. O niadtong mga gustong ma-appeal sa News Co-op, this is a multi-million peso media cooperative and still growing. Palihog pamiyembro mo kay doon natay daghan nga mga benefits. And then I also invite all media practitioners to cover our 888 News Forum matag Martes sa Marco Polo Plaza. I am the overall coordinator of 888 News Forum and this will be televised every Tuesday, Thursday and Saturday. And maayong buntag kaninyo. Sir Eli, daghang kayong salamat sa imong pakig-uban. Pasalamat sa ni Attorney Ayan og ni Sir Manny.
de los Santos Rabacal sa pakiguban karong butaga. Mga igsoon, ipasupot lang gyud namo no ang 6 Rafi Triennial Awards bukas na. Inyong kung adto na mo mga nomination, i-access lang sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Og nga to ang Cancer Awareness Month karon sa sunod bulan, pag i-observe kini pinagi sa Abuetis Cancer Center sa Rafi. Unya dunay makalihukan nga pagabuhaton. Maigsoon, wala na kitay panahon o di natapos atong tulumanon hangtod sa sunod semana sa sabang takna adlaw sa show. Maayong buntag mga Bisaya. Sir Eli. Kahibaw ba mo nga ang unang sibiyaanan sa radyo sa Cebu na ilhan sa kadaghanan nga The Voice of Cebu? Kini natukod ni atong 1939 o gitawag nga KZRC nga nahimong DYRC. Ang pinakasikat nga programa niini mao ang Amateur Hour. Ako si Pagtuki Roxanne, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Ito po ang mga bayani sa imong komunidad gadto sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nagunang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipala ang nomination form gadto sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234, local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013.